Ayong buntag. Ila-ila sa ako na si Michael Joyce Mangruban. Usa po ko kaabag sa Sambuang Chapel. Urag kailangan mo kung papa no, si Mike Mangruban. Nami dire aron sa paghatag sa insaktong pagtulunan kay daghan kay kanato mga Katoliko pod o uban nga minos og kabangkagan. No kay kining uban natong mga igsoon Katoliko masaka sa mga pastor baka wala ay mga sekta urag dali ra madani ba no kay mangdinawaton man kaning mga Katoliko mo na nga ang atong pagtuo sa Ginoo kinahanglan po nato ang atong pagtuo kung dungagan nato ken mahimong pagtuon mo na ang atong pagtuo inubanan gyud nato pagtuon no kay kung dili nato panalipdan kining maong simbahan daghanon niya ang dili masayod nga mao kini ang gatudlo sa insakto nga ebanghelyo no nga mao ang gahom sa Dios sa pagpangluwas gituwa na to karon nga daghan na kayong mga pundok mga 50,000 kapin ko no pero usa ra gyatake ana ang simbahang Katoliko ra gyud nganong atakihon nila kay tinukod man sa atong Ginoong Jesucristo maong kining simbahan na no mo na kung maminaw tag saksi Katoliko giatake kung maminaw tag sabadista Katoliko gitira kung maminaw tag aglipay Katoliko gibiay-biay kung maminaw tang kibuloy Katoliko makaluluoy no kung maminaw tag Mormon Katoliko dauton kung maminaw tag dating daan ni Eli Soriano Katoliko gipanamastamasan samot na ang Foursquare nga pundok Katoliko gimasaker mo na nga itugot na to no nga mahimong lig-on sa lawas sa atong Ginoong Jesucristo nga mao ang iyang simbahan no take note mga kigsunan ang gikahadlukan sa mga laing sekta kanang Katoliko kanang mga Katoliko nga kabalo mangutana kabalo manubag aron kita makadipinsa no sa atong pagtulunan. Okay, akong topic karon mao ang larawan. Mao man ay very controversial nga isyu bay tungod ining larawan. Kay daghan nag-ingon sa tuwa nga kini mga Katoliko nagsimba-simba, nagduduhod sa larawan, atubangan sa larawan, no? Unsa may panudlo sa atong simbahan? Okay, ang panudlo sa atong simbahan nagtudlo nga ang mga larawan ni Kristo ug iyang inahan nga si Birhen Maria ug sa ubang santos kinahanglan nga batunan ug guptan ilabi na gayud diha sa simbahan. Ihatag ug ang igo nga pagtaod ug pagpasidungog ihatag ngadto kanila. Dili tungod kay gituoan nato sila nga naay gahom o bertod baka no. Ang ato lang gipasidunggan. Then diha muluhod ta magampo kay ato manggisimba si Kristo. Kay ang panudlo sa atong simbahan kanang CCC namatay libro nga Catechism of the Catholic Church kini giguptan sa atong simbahan kanang panudlo libro nila nga CCC kanang Catechism of the Catholic Church dire sa paragraph 31-31 nga base mismo sa misteryo sa pagkatao sa pulong ang Ginoong Hesus ang ikapito nga pinatibok ang tigom sa simbahan gimo didto sa Nisisaya sa tuig 787 na no nga nagpatinaw batok sa tagtig pasipala sa mga larawan ni Ginoong Jesucristo ni Birhen Maria sa mga santos mga anghel no nga gipaila sa pagbag-ong pagdumala sa mga larawan mao nay panudlo sa atong simbahan kay diha sa panudlo pod sa atong simbahan sa 2132 ang pagsimba nato sa mga larawan o sa mga santos ngadto sa mga sagradong larawan mo'y usa ka matinahuron veneration respectful pagrespeto ngadto kanila no mao na nga dili ingon nga kanang nagsimba ta dili alang lang sa Ginoo kung magatubang ta diha sa larawan veneration nga pagsimba no respeto pero ang uban natong mga kaigsuonan nga lahi og kinuan mga iglesia ni Kristo Sabanista unsa pa ba diha Bible Baptist born again makaingon sila nga kita daw galod-luhod gasimba ana mga larawan
Pero wala man nila na klaro, kaya wala man sila kabalo unsay panudlo sa atong simbahan. Nga wala man nato na gihimong Dios kining larawan. No? Kay sama sa kung pagi ganina akong giingon, magampo ta dili sa larawan. Unsay panudlo sa atong Ginoong Hesukristo? Katong sa atong manunubos nga gitudlo niya nga unsaon pagampo? Amahan namo manaa ka sa langit. Dili ingon nga amahan namo manaa ka sa ribulto. Mao nay sakto nga pamaagi. Ani ang sukarana nila? Para dili po ta may sama nila ba? Mao man mo gamit mo sa teksto dire. Supak ni. Sa Deuteronomio kapitulo 4 bersikulo 16 ngadto sa 22. Kapitulo 4 16 ngadto sa 22. Okay, atong basahon. Ayaw kamo paghimog mga larawan nga inyong simbahon. Larawan sa bisan unsang dagway sa lalaki ug sa babaye. Sa ato pa diay ang pagkulit og mga larawan sa samang dagway ug sa lalaki gidili day sa tong Ginoo. No? Kay naa man tay mabasa sa Biblia. Pero mao na ilang gamiton nga teksto sa mga laing sekta para pag-atake sa tuang mga Katoliko. Kini pong Exodo, supak gyapon ni. Exodo 20 bersikulo 3 ngadto sa 5. Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa didto sa langit ug dinhi sa yuta ug diha sa tubig nga naa sa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios ni magsimba niini kay ako ang Ginoo nga inyong Dios ug kabubuon ako. Sa ato pa diay gidili po diay sa Dios ang paghimo sa bisan unsang larawan o pagyukbo o pagsimba ngadto kanila. Kani pong Salmo 115 kapitulo 115 bersikulo 4-8, ang ilang mga Dios hinimo sa salapi ug bulawan. Mga binuhat og tawo, may mga bapa sila apan dili makasulti. May mga mata apan dili makakita. May mga dalunggan apan dili makadungog. Ang nagbuhat og misalig kanila, may sama unta sila sa Dios nga ilang gibuhat. Moingon din ang mga protestante, tanawa, klaro kayo na, nga mga Katoliko na ang gisgutan diha, no? Nga naman, kay ang ilang Dios dili kadungog, dili makakita, dili makahikap, ug uban pa. Mo nang moingon din sila nga ang mga Katoliko daw ilang Dios dili daw kakita. Kay diri sa Salmo 115:4-8, mo na ang Ginoo wala ming dapig kanila. Moingon dayon mga protestante, tanawa, klaro kayo nga ang mga Katoliko ang gipasabot ana sa Salmo 115 4:8. Mo na tungod sa maong naisulat diya sa Biblia nga wala masabte sa ubang Katoliko nga minghawa sa simbahan nga tinukod sa tong Ginoo nga gituwis sa mga protestante, no? Dagan sa mga Katoliko ang mingbiya sa simbahang Katoliko, no? Kay gumikan anang mugamit og teksto diya sa Biblia, labi na ni mga pastor, sa kaon ka sa balay, nabay marakat niyo balay dire? Wala. Wala ra? Kung nay mo saka niyo balay, dawata dayon og mo tudlo nga lahi og pagtulunan nga imo nang nadawat, dawata dayon pero ikaw una. Ay magrosary sa ta, usa ka magsugod, di ba manglakaw na. No? Apanusto ba ang mga protestante sa ilang pagkutlo niining maong naisulat diya sa Biblia? Aron gamiton nila pag-atake sa mga rebulto sa mga santos nga gihuptan sa mga Katoliko. Kini,
Sayop, no? Sayop ang ilang pagkutlo diya tungod kay diya sa balaang kasulatan o Biblia atong may baluan nga ang gipadayag sa Dios nga dunay mga larawan nga dili pud supak sa iyang kabubuton. Ug mao man ang mga larawan o rebulto sa mga balaang tawo, mga santos. Ang mga larawan nga gihuptan sa simbahang Katoliko. Wala giila sa mga Katoliko nga ang ingon nga Diyos o busa dili kini Diyos. No? Kaya wala man nato na isipa kana larawan nga maoy Diyos. Mo na panulo sa to simbahan. Tungod kay miingon si San Pablo, okay, giingnan tang San Pablo daan og unsa kining mga Diyos. Kani ilang gigamit diri nga teksto. Miingon si San Pablo sa 1 Corinto 8:4, busa mahitungod sa pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Diyos, naibalo kita nga ang mga Diyos nagrepresentar og butang nga dili tinuod. Nasayod kita nga usa lamang ang Diyos. Bila ba itong Ginoo? Usa ka Diyos. Okay. Mo na nga, miingon si San Pablo na ang naibalo kita nga ang mga Diyos nagrepresentar og butang dili tinuod. Nasayod kita nga usa lamang ang atong Diyos. Busa sa pinasukad niini nga kahulugan, mga larawan ni Kristo, ni Birhen Maria, sa mga santos, dili nato matawag nga Diyos. Kay ang Diyos nagrepresentar man nga dili tinuod. Unsa ang giisgutan dre mga Diyos man sa Deuteronomio, Exodo ug sa Salmo. Then kuan din nila sa tuwa. Mo na gamiton pag-atake nila sa tuwa. No? Nga kita daw mga Katoliko nagsimba og Diyos. Karon kining larawan ni Jesucristo, unsa tay gingon ni San Pablo? Ang mga Diyos nagrepresentar og butang nga dili tinuod. Kaning larawan ni Jesucristo, matawag ba nato ni Diyos? Dili, nga naman, kay dunay tinuod nga Ginoo. Larawan sa tong mahal nga Birhen Maria, na tinuod nga Birhen Maria. Mo na nga dili nato sila matawag og Diyos. Kay duna may pagka-mao, no? Mo nang ipamatud-an pod sa laing sekta ni. Lain nga sekta na ning pamatuod. Miingon dire sa Harper's Bible Dictionary. Dire nag-ingon, all idols are image, but not all religious image are idols. Buot pasabot, tanan Diyos larawan. Pero dili tanan nga sama niya ini nga reliyosong mga larawan matawag nato og Diyos. Karon, matawag nato og Diyos ang mga larawan sa simbahan Katoliko? Dili, no? Kay duna may tinuod. Diya sa Biblia, ginganlan ang mga Diyos, ang gisgutan dire sa Exodo o Deuteronomio. Diya sa Biblia, ginganlan ang mga Diyos nga gisimba sa mga pagano kaniadto. Katong gisalikway ni Salome ang Ginoo, ming simba siya kang Astarot. Dayon, ang Diyos sa Taga-Sidon, kang Kamos, ang Diyos sa Moab ug kang Molok, ug ang Diyos sa mga Amonihanon. Mao nay gidili sa atong Ginoo. Kay unsay giingon ni San Pablo nga ang mga Diyos nagrepresentar nga dili tinuod. Mao na giingnan dire nga si kaparehan ni Salome ing simba sa kang Astarot nga dili tinuod, nga walay tinuod ba, no? Mabasa po nato na sa Unang Hari kapitulo 11 bersikulo 33 ug sa Isaias 46:1-2. Mao na gidili sa atong Ginoo kana pagsimba, pagyukbo o pagkulit sa mga Diyos nga dili tinuod. Apan sa laing bahin ang Dios nagsugo man sa iyang katawhan sa pagbuhat og mga larawan o mga sagradong larawan nga maoy tigpahinumdom kanila sa iyang presensya. Nga gitugot sa Dios nga mao ang mga larawan sa mga balaan, no? Mao nang naatay mga larawan sa mga balaan. Mao na gitugot sa tong Ginoo. Katong mga tawo pareha nang sa inyong patron,
Mga tao nga nagatuman sa sugo sa Ginoo. Mga tao nga balaan, no? Mao na gitugot sa atong Ginoo nga pwede buhatan natog larawan. Pruweba nga gitugot sa Dios ang mga larawan o ribulto sa mga santos sa uban pang mga larawan nga wala ila ingon nga Dios. Mao ang pagsugo sa Dios kang San Moises, no? Nga magbuhat og kirubin. Unsa kini kirubin? Unsa kining kirubin? Anghel, no? Anghel. Atong basahan sa isig katumoy sa tabon sa sudlanan paghimog duha ka kirubin o anghel nga sinalsal nga bulawan. Usa sa isig katumoy ni ini himua nga ang mga kirubin nga unay gayod sa tabon. Isulod sa sudlanan nga duha ka papan nga bato ug taboni ang sudlanan. Makikita ako kaninyo dito sa tunga-tunga sa duha ka kirubin nga anaa sa ibabaw sa sudlanan. Ug gihatag ko kanimo ang tanan kong mga sugo alang sa katawhan sa Israel. Sa ato paday nagsugo ang Ginoo kang Moises sa pagbuhat og larawan. 25 18 ngadto sa 22. Nagsugo datong Ginoo sa pagbuhat og mga larawan. Busa, klaro kayo ang Ginoo nagsugo o pagbuhat og mga sagradong larawan. O dito siya makikita sa tunga-tunga sa duha ka kirubin. Mo na nga gabantay mo sa parokya, no? Nga naay duha ka anghel pikas-pikas. Kabantay ba mana? No? Mo na nga may templo sa tong Ginoo. Matang, basahon na ito sa Ezekiel 41:17-20. Ezekiel 41:17-20. Ang bungbong sa sulod sa templo gikan sa salog hangtod sa ibabaw sa pultahan gikulitan og mga larawan sama sa dagway sa tawo ug sa leon. Mabasa po nato na sa 2 Kronikas kapitulo 7 bersikulo 15 ngadto sa 16. Sa ato pa diay ang templo sa Ginoo kaniadto gikan sa salog hangtod sa ibabaw sa pultahan gikulitan og mga larawan. Mao na sa bag-ong Testamento panahon na sa atong Ginoong Hesukristo gitugutan niya nga ang templo niya naay mga larawan. Mao ni ang simbahang Katoliko naay larawan, no? Unsa to ang templo sa Ginoo? Naay mga larawan. Kinsa may way larawan ron? Nga simbahan. Daghan. Alliance. Gatbang rabot tadi so batuon tadi. Mga way larawan. Sa ato pa di ay dili sila mao ang templo sa Ginoo, no? Kaya wa man sila mga larawan nga mong pahinumdom kaniadto sa mga balaang tawo o mong pahinumdom sa atong Ginoong Hesukristo. O nagisgutan pud kini ni San Pablo diha sa bag-ong tugon. Kaysa Ezekiel sa unang panahon pa man na. Sa panahon ni Hesukristo nila San Pablo diri sa Hebreo kapitulo 9:5 ibabaw sa sudlanan sa kasabutan dito ang mga binuhat nga kirubin. Sila mao'y timailhan sa presensya sa Dios, gipandungan sa ilang mga pako ang dapit diin adto pasaylua ang mga sala. Ang templo sa Dios sa daang tugon, gidayan-dayanan og mga larawan. Din ang presensya sa Dios og gipandong ang mga pako sa mga binuhat din adto pasaylua ang mga sala. Di ay panahon nga ang Dios miluwas sa iyang katawhan, ginamit ang kinulit nga mga larawan. Mo na nay mong giingon ganina, ma'am, no? Nga nay panahon ang Ginoo mogamit sa larawan para pagpangluwas. No, dire sa Números, mo man mo nabasa. Números 21 bersikulo 8 ngadto 9. Paghimog bitin nga tumbaga og ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon. Unkon ang ipakag bitin og kun makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga og ibutang kini niya sa tumoy sa usa katukon. Ug kun ay ipakag bitin o mutanaw sa bitin dili mamatay.
Mao na diya sa kaalam ni Solomon sa 16 bersikulo 5-7, kung ang usa ka tawo mutan-aw ni adtong mutanga o atong simboloha dili tungod sa iyang nakita, tungod sa iyang pagtuo sa Ginoo. Dili sa iyang nakita ha, tungod sa pagtuo sa iyang Ginoo. Busag hatagan sila sa Dios sa usa ka makaayo nga simbolo, ang tumbaga nga bitin. No? Nga mupahinumdom kanila unsa ang gipangayo sa balaod sa Dios. Mao nang sasama ang giingon po ni Ma'am ganina sa mao nang giisa usab ang atong Ginoo. Mabasa nato na sa Juan kapitulo 3 bersikulo 14. Usab ang anak sa tawo nga si Kristo, Hesus giisa usab. Din didto ang iyang kamatayon sa cross. Pinagi sa iyang kamatayon ni Kristo sa cross, kita giluwas aron ang tanan nga motuo kaniya makabaton o kinabuhing walay katapusan. No? Busa kita mga Katoliko naghimo kining simbolo sa atong kaluwasan. Mao nga kita mga Katoliko nag-awhag paggamit og mga larawan tungod sa daghan ni ining kapuslanan ug magsaulog ilabi na kanang mga kapistahan, no? Kay sa kaalam ni Solomon kapitulo 6 bersikulo 10, kining mga balaang butang kung isipon po nimong balaan, ikaw isipon usab nga balaan. Kay ingon ang atong Ginoo sa 1 Pedro 1:16, pagbalaan kamo kay ang atong Ginoo balaan. Mo nang bisag pohon-pohon di ay, ma'am, gumikan sa atong pagkabalaan, madungag na pud imo ang larawan diya, no? Kanindot unta din mo ano pa posisyon aning barangay sa Kalian. No? Okay, atong tubag dire sa Exodo 23:5, mao ang mga pagbuhat sa mga larawan nga bakak nga mga Dios o pagyukbo ngadto kanila. Mao nang moingon na silang mga laing sekta nga kita daw mga Katoliko nagsimba og mga Dios-Dios. Pero unsay giingon ni San Pablo nga kana ang mga Dios-Dios nagpresentar nga butang nga dili tinuod. Di na to ni matawag og Dios-Dios kay kuan man na may tinuod nga Ginoo Hesukristo, no? Di po na to matawag nga Dios-Dios ang mahal nga Birhen Maria. Kay na may tinuod nga Birhen Maria. Mo na ang atong tubag sa Exodo, no? Apan wala mapil sa gidili sa Dios kadtong mga larawan nga iyang gipabuhat. Ug mao kanang hinungdan nganong moingon ang Dios sa mga Hudiyo diya sa Exodo 23:5. Katong mga Dios nga bakak, no? O kana pong dulumtanan sa Dios nga gipasabot diya sa Deuteronomio nga mao kadtong mga larawan sa mga Dios nga samang dagway sa lalaki sama ni Molok, sama sa dagway sa babae sama ni Diana, mao nay gidili sa tong Ginoo. Kanang Dios nga dili tinuod, no? Gibuhatag larawan, then mga bakak o nya dili pod mga balaan, no? Apan dili ang mga larawan nga samang dagway sa tao nga gikulit sulod sa iyang templo sa tong Ginoo. Pareha sa sulod sa tong simbahan. Kay naay dagway ni Birhen Maria og sa mga santos nga diin adto nato gipasidunggan aron kita makabaton sa presensya sa Dios. Kana pong gipay maraot diya sa Dios sa Salmo 115:4-8. Kini mao kadtong mga katawan sa ubang mga nasod nga nagsimba mga Dios ug wala mo ila sa Ginoo. Mao na gipasabot sa atong Ginoo. Katong mga tao nga nagsimba sa dili Dios ug nagsimba sila og mga Dios nga dili tinuod. Mao na giingon sa atong Ginoo nga dili makakita, dili makadungog, no? Kay kinira ba daw kabantay mo na sa Facebook, no, sa YouTube baka nga nay mga pastor mamuak og mga larawan, espesyally sa atong mahal nga Birhen Maria, nagabantay ba mo na? Kana sila sakto gyud ang isulat sa Biblia. Kana mga tawhana mamuak og mga sagradong larawan kaaway sa Ginoo. Dire sa Salmo 115
74, 4 ngadto sa 6. Oh, 6, 8 di ay. 6, 8. Katong mamuak og mga larawan o mga sagradong larawan kaaway sa tong Ginoo. Atong basahon. Apan kadtong namuak sa mga sagradong mga larawan diya sa templo sa Dios, iyang mga kaaway. Wanang kanang mamuak dayeg mga larawan o mga balaang larawan kaaway din na sa tong Ginoo, no? Buti pasabot ang larawan nga ilhong Dios maoy gidili sa atong Ginoo, no? Karon giila ba nato ni nga Dios? Kining larawan sa atong Ginoong Jesucristo? Giila ba natong Dios? Unsay giingon sa atong Ginoo? Buot ang ipasabot ang larawan nga ilhong Dios maoy gidili sa atong Ginoo. Kay kung ilo na tog Dios kining mga larawan nato dire, mao nay gidili sa atong Ginoo. Kana sila nagrepresentar lang o atong girespetuhan, no? Nga naay dunay pagkamao. Nga dunay tinuod, dunay tinuod nga Hesukristo, naay tinuod nga Birhen Maria, pero wa na to ilha ang ilang larawan nga mao ang Dios, no? Treinta y cinco. Okay, kini pong mga piyesta, kung ay mga piyesta nga kaliabot nato, no? Para sa to Birhen Maria nga moingon sila kaniadto diya sa Isaias 1:13. Nga Ginoo nasuko sa unang panahon nga ang mga tao nagsaulog sa mga pangiling. Uban ang ginautan nga mga lihok ngadto kanila. Apan ang Ginoo pinaagi ni San Pablo
atong libadura. Kung pagtulunan diya sa pulong sa Dios o sa kamatuoran, ang kahulugan sa piyesta mao ang pagsaulog sa dumanan sa atong tinuoan. Wala nga paghandom sa itong mahal nga Birhen Maria o Senyor Santo Niño o sa mga santos na gisaulog na ito matag 1 sa Nobyembre, no? Kanang pagkadosa na kalag-kalag mo na adlaw sa mga balaang tao, no? Nang pinsa 1 sa Nobyembre o unang Domingo sa Pentecostes, isip paghandom sa tanang mga santos o sa mga balaang santos, no? Muna ang tradisyonal na piyesta o kapistahan sa mga Katoliko para sa mga santos ni Birhen Maria sa atong Ginoong Hesus, wala na'y kalainan sa gibuhat kaniadto ni Abraham sa iyang anak. Muna moingon ang mga laing sekta, moingon sila nga ngano daw mag piyesta daw ta nga wala man ang nasulat sa Biblia. Kaya gusto mangod nila kanang mabasa din sa Biblia na piyesta. Pero ang word na piyesta manggod, mo na kanang kinaksila kanang no? Kinaksila. Sa tuwa, binisaya, tumbira, no? Mo na nga, moingon sila nga ngano daw magsaulog daw kag piyesta, wa man na nasulat sa Biblia ang pung nga piyesta. Gusto gyud nila pabasa gyud ba? Nga kanang pung nga piyesta. No? Pero kaya mabasa daw niya kung bira. Kung wato ka sa kinaksila, ang gamit ang Biblia nga kinaksila, mabasa gyud ang piyesta. Kay kinaksila man nga pulong. No? Mo na nga walay kalainan kadto sa gibuhat ni Abraham nga sa iyang anak nga si isa to yang anak si Isaac, no? Mo na diha to mabasa sa Genesis 21:8. Nagdako si Isaac sa adlaw sa pagluta sa bata, si Abraham naghimo sa kadagkong pesta o kumbira. Kung mapadayon kita pagbasa adto sa Genesis 26:29, may bulaan nato nga si Abimelech ipanalanghinan si Isaac sa Ginoo. No? Busa kung si Isaac bulahan o kung si Abraham naghimo kaniya sa ka pesta, busa bulahan kuning ato ang mga balaang tao, no? Amoy nakatuman sa sugo sa atong Ginoo. Nga angayan po nato nga himuag pesta, no? Kay mga balaan man sila. Wala nga angay lamang himuon siya ang usa ka pangilin sama sa Biblia nga ninabok ang Abraham o kang Isaac nga panalangin. Sapagkat tinuod niya sa bagong tugon sa Biblia, si Jesus mismo mitambong sa tradisyonal nga piyesta sa mga Hudiyo. Ay balungan kita nga usap po si Jesucristo ka Hudiyo, no? Usap po si Jesucristo ka Hudiyo. Mo nang angayan, angay gud nga mutambong siya anang piyesta o Paskowa sa mga Hudiyo, no? Ya sa 1:5:1. Umaniini miabot ang piyesta sa mga Hudiyo o si Jesus miadto sa Jerusalem. Busa dinhi walay dautan nga magpiyesta. Si Jesus mismo bingtambong man sa piyesta, no? Wala sa mga pulong ni Jesus diya sa Biblia nga sayop ang piyesta. Wala tayong mabasa ingon nga sukwahi, no? Diya sa Biblia. Nagsugo pa man gani atong Ginoo, nagsugo pa gani atong Ginoo Jesucristo unsay andamon kung adunay daghang pagkaon sa piyesta. Ani atong mabasa sa Lucas 14:13. Kung magkumbira ka, dapita ang mga kabos, mga bakol, mga piang, ug mga buta. Mao nang ang Katoliko magpiyesta, imbitado tanan, no? Mga piang, mga bakol, bisag dili paryente, imbitado tanan. Imbitado mga litong dili paryente tinuan. Mamista mga litong Katoliko, kabantay ba mana? Kaya diya sa sangwang sa mga magpiyesta may sa mga patron. Ingala may dagdag kay tao, yung kabalo ko nga na mga alliance, Iglesia ni Cristo nangana sa mga simbahan kay mamista. No? Muna ang Katoliko, imbitado tanan kung magpiyesta. No? Mga bakol, mga piang, mga buta, o bisan dili manggali parintik tinuan, imbitado gyapon. Muna ang ingong bigyan sila nga idili daw ng pagpiyesta, no? Mao nga ang piyesta sa Katoliko imbitado tanan. Karon sa ubang mga sekta o antay-Katoliko kung saan nila pagsunod niini.
Kay sa lohikal nga pamaagi, walay daotan nga husto ang pagsaulo sa mga balaang tao. No? Mao na nga nay mga pangutana, moingon sila, "Brad, ngano mangiposisyon man ninyo nga ang mga larawan gibawal na sa Ginoo? Ngano daw posisyon? Biblikanhon pa daw na ang ato no? Ang posisyon diya sa sagradong larawan sa Hosea 6:1-7. Nga sila Hosea nagsayaw o nagposisyon sa larawan sa mga anghel o kirubin. Itong ipakulit bitaw nga ipabuhat sa Ginoo sa siyudad sa Jericho, ilang giposisyon sa ikapito, no? 7 katuyok sa ikapito dito ang kadahugan gumikan sa ilang posisyon sa sagradong larawan, no? Nagipabuhat sa tong Ginoo. Mo na ang posisyon biblikanon. Kana pong sinulog, pareha ng sinulog ni Senyor Santo Niño. Kana daw magsayaw ang mga Katoliko, no? Magsayaw mamunit og Senyor Santo Niño. Moingon man ang lain sikta, tanawa gini mga Katoliko, wala na nga buang. Okay. Isayaw na nilang larawan, no? Wa man sila kabalo sa panudlo sa tong simbahan. Mao na moingon para sa laging anak, no? Mao na nga ngano nung magsayaw ta sa larawan. Diri sa ikaduhang Samuel 6:14 si Haring David, may baluan na ito na diya, mabasa na ito diya, si Haring David, mingsayaw at ubangan sa larawan sa duha ka kirubin. Katong tabernakulo wa, o sa turan? Katong arkas kasabutan na nailarawan sa duha ka anghel. Mingsayaw si Haring David at ubangan sa larawan sa anghel. No? O na, biblikan mo ang diakon. Busa mga kigsunan kay diya sa ingon pa ni San Pablo, mo nang atong mga pamaagi dire sa sulod sa atong simbahan. Busa ni ingon si San Pablo sa 1 Corinto 11:1, pagsundog kamo kanako, maingon usab nagasundog siya ngadto sa Ginoo. Mo na nga gisunod nato ang mga tawo nga mga balaan. Kay aron kita aron sila maka hatod ngadto sa Ginoo, no? Mo nang magampo ta sa Ginoo, magampo ta sa mga balaang tawo, aron ma-sure gyud ang atong pag-ampo nga mahatod ngadto sa Ginoo. Mo na nga usa si San Pablo nagtuo nga ang mga larawan, naglarawan sa presensya sa Dios. Busa kinahanglan nga atong tun-an og tahuron ang mga sagradong mga butang ug dapit din gihalad alang sa balaang mga katuyuan nga mopainomdom nato sa Dios ug sa mga binuhat sa langit. Okay, naamoy pangutana sa akong topic, larawan. Naamoy pangutana kay mo sa brad busit ko isa ka topic. Ha? Nasabtan ra ma'am. Okay, kay ako na po sa mangutana ninyo. No? Mangutana ko ninyo. Na ba'y reliyon nga makaluwas? Naa? Kamo, mga batanon. Na reliyon makaluwas?